nagmamahal. Kay sarap ng may minamahal. Kahit anong sabihin, kahit anong sabihin. Nakadawat at pasinugod sikat sa Digos nga first most improved LGU under na pre sa component cities category. Mao ba? Pagkatibay gud usa kada sa bagabuga sa pagpaningkamot sa tumo opisyales. Ilang O dili ikatago ang kamatuoran sa padayong kalambuan sa siyudad sa Digos. Ubos sa pagpaningkamot sa atong halangdong mayor, Mayor Joseph Fortich Cagas. Nakatatak sa iyang kasing-kasing ang gugma o tinuuray nga serbisyo ngadto sa mga Digosenyos. Ipadayon ang kalambuan. Mabuhay, Mayor Joseph Fortich Cagas. Kamunaminaw sa 106.7 Radyo Digosenyo. Sigurado. matagpitik sa orasan. Matagsubang sa adlaw sa silakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. Dunay kasing-kasing kay gobyerno Hingpit na baruganan. Atong kinahanglan. ang ipakita o gihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapos ang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ng atong igsuon. Michael Mike Nakwa. Buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Dinhi sa 106.7 Radyo Digosenyo. Rondak Bayan. Good morning, Digos City, Davao del Sur, Southern Mindanao. Maayong buntag kanatong tanan, ladies and gentlemen. Welcome sa atong programang Ron Dakbayan. Rondak Bayan. Mike Nakwa, mga igala, inyong makauban hanto niya sa unahan. Alright? Dinhi gihapon sa atong pinakabago nga sibyahanan, kasaligan, no, sa atuang syudad sa Digos, ang 106.7 Radio Digosenyo. Mga karunda, mga karadyo, kumusta mo tanan ining adlaw karon na Huwebes? Pizza 3 na mga bay sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Kumusta karong buntaga, humanagyod ang kalag-kalag. Alright? Kung kami inyong kumustahon din mga karadyo, mga karunda, so far, so good. Oras na to, alas 8 na sa morning. Unahon ako timbaya, biyang ako makakaliwatan. Mga Nakwa family, Nakwa clan, Gornes, Tropico, Renehane, no? Mga ingon anak, God. Mga ingon anak, kumaparintiha. Maayong buntag, no? At the same time, kining kalag-kalag daw, mura po ni siya og reunion. Na magkita ay mo ba sa mga magkaliwat, imong mga igagaw. Igagaw nga, tinuod niya, igagaw. Ayaw na mga nag-trending o nag-viral sa Facebook nga, mga purbida man nga mga gaw, oy. Ayaw gaw. Gaw man nga kuan, galaw-gaw. Alright. Ato ang text line mga igala to. Hatag na to direksyon yung text line na to, ha. 0970-613-6280. Balik ko na to.
613-6280. Governor Yvonne Ronya Cagas, maayong buntag sa Modena. Gov. Subg, Governor, former Governor Mark, kang Attorney Ai, our Vice Governor. And of course, atong Congressman, Attorney John. Good morning, Manong. Sa atong mga board members, 1st and 2nd District, especially to my friend, Cowboy. Sa ato ang mga mayores sa 9 municipalities, Pagdiris ng Siyudad sa Digos, Honorable Mayor Joseph Fortich Cagas. Vice Mayor Banya, mga membro sa City Council, our number 1 City Councilor, ang maanyag buutan pinalangga asawa ni Mayor Cagas. Our number 1 City Councilor, Honorable Liza Maravillas Cagas. Good morning, ma'am. Danny Canasta, sir. Good morning. Ayan. And of course, sa mga barangay officials sa 232 barangays in entire Davao del Sur, maayong buntag kaninyong tanan. Okay, mga kauban mo din si Wari Fernandez, ang amuang pinalanggang station manager. Yang Joshua, sa mga DJs and anchors sa 106.7 Radio Digosenyo. O kanato na sa akin, good morning! Atong gi-background mga igalaning nag-champion, no? Ang pamilyang nagpagkabana. Be, direta be, ato pa shout out to ni ato ang mga viewers diniya karon. Good morning kang Beverly Davy Bar. Morning Mike, watching from Zone 1 Datuk Compound. God bless you. Ayan, good morning sa inyo din na sa Zone 1. Kung napansin mo din ang mga bagong installer nga street lights sa City Government of Digos, no, sa may Datok area, nanay mga street lights din ang naa. So ang atong area nga dati ngit-ngit or niob hayag na. Maayong buntag kang Ma'am MD Layar. Good morning, Ma'am MD. To Sir Chris, all the way from USA. Hi, Ma'am Katisay. Good morning kang Sir Wing Doblidos. Kang Ming Sumalinog. Morning, Mike. Kilig yun every time we play ang among song. Oo. Si Meng Sumalinog, usa sa mga singer na nagkanta aning ato ang ginahimong bed, no, or background music na to sa to programa. Ang gitituluhan og pamilyang nagpakabana. Sila tong nag-champion sa rap music competition niadtong araw, atong kalabayng araw ng Davao del Sur. No? Congratulations once again kang Ming og si mga kaubanan sa Zout Music. Shoutout daw ang CIO. Good morning sa CIO. Matod ka na ni Jennifer Condiman, ang malupit na mo nga kauban sa buhat, Jen. Brad Anthony Panilag, may buntag ni mo din na Brad Anthony Panilag of Faith Buko Juice. Ayan ang akong paboritong meriendahanan. Alright. Ingon man usab ni classmate, no, Aiza Amanda. Good morning, Mike. May buntag more power sa mga programa. God bless. Salamat kayo, Aiza. Diha sa may kung siya, naisakop sa barangay 3 de Mayo. Rosita Bastatas, good morning. Ang Tisay Sarsate, good morning po ni mo din Say. And Jennifer Tabanao, Roma Guerra, good morning po ni mo din Ma'am Jennifer, good morning. Kang Eric Baleros, morning sa taga Bangkal, Matanao. Alright, gikan ni Eric.
Sa pa ni si Lerese. Ha? Jezreel man siguro ni, gibali lang. Good morning sa tanan daw. O ni Salas Rigor, good morning Brother Mike, naglantog, naminaw, mi dinis matanaw. Uy, mauba, salamat kaayo ha. Ni Brad Angelo Suizo, belated happy birthday mo da Brad Coco sa Gagliardi. Asa naman to? Nawa naman. Okay, dirita mga igyala sa ato ang mga hisgutanan ning buntaga. Oy, ayaw ninyo kalimtihang ato ang kandidato ni. Alright, suportado ni sa mga kagas. Sa Board of Director sa Dasureco, sa Distrito Norte o North District. Alright. Tabangan na to, suportahan na to. Ang kandidatura kay mo file na siya sa iyahang Certificate of Candidacy sa pagka Board of Director sa Dasureco. Walay lain mga igala ang nag-una sa itong programa diri sa Radyo de Gusenyo. Ang anchorman, no? Ang reporter na si Boy Bastatas. Ang iyahang panaad tong mga area nga way mga suga, siya mismo magbutang og mga solar lights para nga mahayagan mo. Okay? Mas at least na atay masampit nga board of director din ha pohon. Kadaghanan na to, wag yun to kabalo nga naday board of director. Ya pwede yung natong duulan kung natay problema sa elektrisidad. Pero wala eh. Takabalo nga naday mo day ay. Pagsunal day mo mga board of director day. No? Hilom-hilom lang na sila kay para way mo dool nila walay labad. Diba? Anak na siya. Alright, Joseph Migwi, may buntag ni mo din na, brother. Shout out kang Joseph Migwi. O kang Caballero Gaan. Hi to Ate Berlita Kayanong. Morning Mike, God bless you always. God bless you to Ate Berlita. O kang Ma'am Bebe Espina diya sa Gagliardi Street. Maayong buntag. Kauban sa imuhang tibuok pamilya. Kang Mimi Villegas. Yan. Si Jennifer Camillion na naanatay kuan din ha, ma'am. Naanabatay lumpia din ha sa Estrada. Third, lamian niya lumpia, nanata din ha, ma'am. Kang MJ Digia, maayong buntag sa imo din ha. Salamat kaayo, sir. The best Zout music. Ika ni Meng Sumalinog. Way sa pa yan, ma'am. O kang Ray Ray Manapol. Good morning, bro Mike. Good morning, mga kahugpong Digusenyos from CMO family. Ayan, i-greet na ko din hano ang mga taga CMO. Right? Maayong buntag sa inyo ang tanan. Ingon man ni Beverlyn Davidar, Devi Bar, naggamit nagyod, tambayanan namo samtang ga wifi. Thank you sa solar. Okay? Lendon Dioya, morning Mike, buntag po sa mga dina. Okay? Naa daw sa ilahang at bangyod ang street light. Tiaw mo na ing anak kakalakas. Beverly Divibar diya sa may Datok Compound sa Zone 1. Gibutangan yun ang inyong atbang. Tiaw mo na ilalim.
Morning Mike, thanks for always playing our song. Alright, basta mga nindot amo yun ang ginatukar yun na to na, no? Kay support kay ko ninyo, mga rapper. Alright, si Renz Jasper Manuel, shout out po na to ni. Morning Brad Mike Nakwa, God bless, God is good all the time. Brad Panilag, Anthony Panilag, no? Si paring Glenn Iskayo nagkaroon sa Canada. O si Ma'am MD naghulat-hulat pa sa ilaha suga. Oo. Nalista na nato to, Ma'am MD. Matod pa ni sa in charge anang mga suga ako sa pangutana. Mas dali manggod daw tong katubitong mga busted na nga guba na mga suga kay kabalo na sila asa dapita, no? Mas dali tong kumbaga i-repair, pero kanang bag-og yung i-installar medyo dugay-dugay, pero at least isa sa na priority diha sa ilaha Ma'am MD dapit sa Aplaya. Paul, may buntag nimo din na Junjun sa Longgo o kang Castillo. Shoutout daw ang pamilya Castillo gikan ni J.K. Carl. Ingon man ni Zane Yap o ni Idol Buds Konsyal, may buntag ni mo din na Sir Badong Dumugo, ni Engineer Salvador Dumugo, may buntag usab ni mo din na sa City Engineering Office o sa tanang mga empleyado, horoton na lang nato, no? Ang tanang empleyado sa provincial government o sa city government. Marco Solis, morning. Ingon pa ni Ate Berlita, may greet lang ako ang mga ulmigas ni Kagas ug ang mga kusgang mga UL. Ayan. Good morning sa inyo tanan. O ni Marlene Quijano, ma'am, may buntag si mo sa pamilya ni Marlene Tibong Quijano. Okay, dili na ta. Okay na nang shoutout diha. Okay na ha. Ilagay na nag-text sa ato ang text line. Ang text line, no, 0970-613-6280. Maliko na ko ha, ang atong text line lang sa mga naminaw sa radio karon. 0970-613-6280. Alright. Matod pa din ni 994. Naminaw karon atong timbayaon si Jezreel ug si Jay Salazar diha sa Guma. Barangay Guma. Ang nagtimbaya gikan ni Inday ng Guma. May buntag ninyo din ha, Inday ng Guma. Happy birthday po karon atong baby dito sa may barangay Molopulo sa Kiblawan, katong atuang gihatdan dito og assistance. Si baby Kervin Sean Viralio, 1-year-old na siya karong adlaw. Happy birthday! Giimbitahan mi ni sa amahan ug sa inahan si Marvin ug si Jenny. Dito sila sa Mulupulo nga doon na sila gibiradahan dito nga manok Bisaya, manbis. Manbis mga igala, manok Bisaya ang giprepara dito og kita na imbitahan. Onya ako na lang siguro ng isahon kay ang Ika-Nax online shop maghatag og kuan dito. Katong rechargeable na electric fan. Labi na ron sigig brown out. So importante manggod kay to sa bata. Sa iyahang balatian. Nya isahon na lang nako makahatod mi karon makapamerti tag hapit, no? So kahit plano sa Ika-Nax online shop aning ilahang kuan kanus-an nila ni ihatod ang ilaha pod nya pledge or kanang alalay sa paginahanglanon sa atong mga kaigsuonan niya ng inahanglan.
Happy birthday sa imuhang kuan dia brother Marvin Viralio. Diya sa may barangay Molopulo, Giblawan ug siyang birthday ako gyud panghinaot niya ang Ginoo bahala ana, no? Ang Ginoo mo tayhop or mo tambal sa iyang balatian aron sa inyo na ang kumpleto nga kaayuhan matagamtaman. In Jesus name, sa imuhang anak. Okay? So, dirita mga igyala sa Lais Gutanan, naagyan ako ang wall sa ato ang Don Mariano Elementary School. Tinanindota po na pader. Alam sa mga ula masayod. Excuse me. Nindot na kay ang wall sa Don Mariano Elementary School nga naisakop sa Barangay Zone 3, Digo City. Isa project na sa Provincial Government of Davao del Sur sa Kapitolyo. No? Ilaom sa liderato ni Governor Yvonne Ronya Cagas. Ang reaksyon sa mga teachers, especially sa mga parents, piti nilang lipaya, alangan naman masuko. Wala mamantay isa man na may tagaag proyekto nga masuko, di ba? Siyempre, piti lipaya. Anong lipay sila? Dili na musulod ang saman kawatan, pwede. Di na musulod ang kawatan o dili na musulod ang tubig. So, gikan sa mga kay ako naman ko igsuon din niya gipeskwela ang iyang anak. So, gikan sa mga ginikanan, ipaabot nila kang Governor Yvonne Ronya Cagas ang maanyag o pinalanggang asawa ni Subji, our former Governor Mark Cagas. Ipaabot nila ang ilahanda kong kalipay o pagpasalamat sa imong gihimo nga proyekto. Okay? Lakpakan naman natin si Governor Yvonne. Onya gahapon, chika lang nako sa inyo, kaingon na yun ni si Mayor, banga grabe yun ni Kamaritis, yun ni si Kamaritis na lang yun ni Mike Nakwoy, kay mag-isturhan na imi, iradyo man dayon. Nag-istorya ming Mayor gahapon dahil sa opisina, may gani kay wala kayo'y bisita. Diba? Si Mayor Manggod, pag daghan og bisita, di ka ka-istorya. No? Di kayo mo magka-istorya og tarong, kay tinaghan na yun na huna. Kagahapon, wakman. Pwede mang bakantiha, kumbaga, kuhan kayo ba? Hawan kayo ba? Istorya me. Onya, ang among istoryahan Mayor, atong istoryahan gihapon, i-broadcast na po dato no? Na din mo din is Mayor din ni magkumpiyansa og storya-storya sa kuha. Kay i-broadcast man dayon. Diba? Saan taman Mayor na manggugka sir, kailangan ang imong mga pulong mapalanog yun nato na. Okay? Kay maumang yun na ato ang trabaho. Ma-inform ang mga tao kung unsa imo ang mga gipangbuhat or sa imo ang mga buhaton. Okay, among naisgutan ang kanang National High School. Diri sa Mericram, ang katunga din ang wala pagyud. Okay? Ang katong dito na sa Mericram padulong sa Lupizayna o ang tibuok Lupizayna nga wall sa National High School mo nay gipadayon gitrabaho hapit na mahuman ba. Pitil ko puha lagi. So napay portion dire sa Mericram diha gyud sa entrance mismo sa may highway no sa Maca Road or sa Rizal Avenue. Dinhang dapita ang wala. Okay? Wala na ilabot din na Mike. Sa budget niya gitrabaho karon wala na ilabot. Ana man na at least naabag hinahinayan
Pero murag wa man na hinay-hinayi, murag gipaspasan man ang proyekto ha. No? Naman day gwapo day din hiday nga kuan no. Oh, gipaspasan man ang proyekto na. Okay, kanang wala pa din ha. Kanang maot pa tanahon kay karaan na kayo nga pader murag kabuk na ug hugaw tanahon. Ang gingon ni Mayor Joseph Cagas sa tiwason na lang yun nato na bro. Pangitaan ako nagpundo, tiwason na lang yun na. Kaya para tibuok na, nindot ang pader sa National High School. Tiwason na lang yun daw ng mayor daw. Ha? Yan ako, unsa man ni mayor, di na lang yun mo binlan ang mga musunod niya mayor? Ha? Gusto ni mo mayor nga paghuman si mo ang tulo ka termino ang mupuli ni mo so magtulog-tulog na lang kay wala na may buhaton. Ha? Kumbaga wa naman lang yun ni mo binli bisag usa ka dangaw nga ilahang trabahoon diya sa National High School kaya tibuok paderman sa National High School ang iyahang paninduton. Ganyan kalupit mga igala, no? Oh. Wala din ha. Di broadcast na to kay mo man ay plano ni Mayor. Alright. Ako sa nintimbayaon si Ma'am Giorgio Diliabe o si Eva Panonse. Morning Mike, God bless you always. Salamat kayo. O ni Roel Subirales. Buntag ni mo din na Sir Wing. O ni Ying Ying. Shoutout mi din sa Barangay Balabag Mike. Maulan na Webes ni mo din na. Gaulan na pod. Na mabasa na po ang ugaan no? Jezreel Sanchez maayong buntag. Morning Mike, good day. Gikan ni Marilyn Tibong Gihano. Ingon man ni Kapitan Awing Limasa may buntag ni mo din ha sa Barangay Ruparan Kap Awing Limasa o kang Lax Valmine may buntag si mo din na ma'am o kang Eva. Oo, maayong buntag. Yummy daw, matod pa ni Ma'am MD. Yummy gyud ma'am, no, ang kuan. Ang gining, o si tawag ani, manbis, no, manbis. Manok Bisaya dito sa Mulo-Pulo, Kiblawan, Davao del Sur. Imbitahan tag birthday. Ambot mo, sulong sa lakay, bataron dito, eat and run lang god. Umagkaon, dagan, eat and run. Diba? Okay. Sa lang isgutanan mga bay, bago lang po naman na isgutan ni Mayor gahapon. Larason lang ako ni tanan naman isgutan ha. About sa ato ang public cemetery. Okay? Kabalo man ta nga na kumbaga gilunupan ta sa mga pagdaig ba sa kanindot na sa tuwa sementeryo. Ang paglunop sa pagdaig, pagkagabian na, pagkahapon na, literal nga lunop yun ang nahitabo. Diba? Literal nga lunop mga igala nahitabo. Mo lagi na ginaingon ako ba? Kinaing, dili yun natulikayan, katong ulan na kusog ka ito Ang sapa sa kanyos ato gabaha. Pitinda kuha sa tubig. Ang mga area diha sa may Lupizay na ni agi ko din ha atong patikusuga sa ulan kay nakoy giadto bisag wa mo mangutana. Okay? Grabe ang tubig. Grabe kusuga gyud sa ulan. Ngano? Kahinumdom mo kung wa mo makalimot. Alright? Ang kanang Lupizay na gibutangan na gani na og drainage sa city government diri lang sa administrasyon ni Mayor Cagas. So na drainage, so mag-expect na gyud nga dili na maglunop. Pero tungod sa kakusog sa ulan naglunop. Na ay drainage no, pero unsay problema. Kana bitaw mga manhole naibangag din na sa kilid niya dinha moagi ang tubig. Di ba? Ang nahitabo mga higala, barado. Dili barado nga ang tubig dito sa
imburnal o sa culvert sa ilalom na puno, dili barado ang iyang agianan. Nga dito mosulod ang tubig. Nabarahan siya og kanang mga yuta, tibugol na nga yuta. Okay? So manay nahitabo. Nahubas ra po dayon pag human sa ulan. Pero dili gyud unta maglunop kung dili mo bara. Di man nato malikayan kay siyempre ang kaabog, ang yuta mo padaplin gyud na unya maulanan mo bantok man gyud na kadugayan. So unsay solusyon? Ron Dakbayan. Guys, ang solusyon ana kuhaon. Ron Dakbayan. Tanang mga manhole, kanang mga bangag din na sa manhole nga agianan sa tubig, kuhaon ng mga yuta nga nagbantok din ha. Kay maunay nakababag sa tubig. Kay sabay mo kuha, pwede kaayo kuhaon sa barangay. Okay? Ako'y kuha na. At ato nang kuhaon. Okay? Kay usa na sa ato ang gusto ba? O nga kanang mao man usa sa ato trabaho gyud. Kita mahimot ang barangay official pohon. By January kung kaluy-an o madayon. Diba? Waon na to na kay inig ulan para hamloy ang dagan sa tubig. Nabantok na manggod ang yuta. Isa Davao makitaan man na to na no, mga taga DPWH ginapala nila ng kilid-kilid sa kalsada kay mubantok na ang agyanan sa tubig, wala na kagian. So ginapala nila na taas kayong kalsada, hala palahon nila tong mga nibara. Okay? Dinipod sa to buhaton po na to na. Ron Dakbayan. Nila na to may balaan ang pagbunok sa ulan. At ay drainage niya nabara, di kuhaon. Naman na. Sus, matay mga galag, wag yung drainage so? Na, ang luuya. Okay. Katong dito sa Biteryo, malunok ta dito. Manigingon ako ba? Si Mayor Joseph Cagas, Radyo'y Mayor nga nagahimo og drainage. Pero dili man niya kaya sa iya termino, i-drainage na lang yun niya tanan. Wala na kay mahimong pagpasiminto sa dalan o uban pang mga proyekto kung drainage na tanan. Pero at least doon nagyoy drainage. Kumbaga sa imuhang pondo sa usa ka tuig ng mga proyekto na agigigahin niya para sa mga drainages. Tanawa bitaw itong mga area nga gibutangan niyang mga drainages, di walay problema. Di ba, kaway-kaway daw mo mga villages daw diya sa Tiguman daw, be? Diya sa Cagas Village, Latasa Village, o sa Abante Village. Ron Dakbayan. Dinaa sa Tiguman, peti kusuga sa ulan. Unsay nahitabo diya? Murag way ulan. Tagas. Kung wala pa butangi og drainage si Mayor Joseph Cagas nga nagkatinada og almost 10 million diha. Na ipusta ko niya kung kalag sa di na ta makaagi karon diha. Ingato ka kusog nga ulan, di na gyud na maagian labi na diha sa entrance nga nay mga nahituan diha. So pasulod ana mga villages, tulo ka villages. Di na gyud makaagi karon atong kusog kay ulan na. Luoy kay mga residente do sulod. Labi na mga estudyante, mga bata. Okay? Pero kay naa may drainage, di mo raragwala. Kanang minteryo pohon, ug mukusog na pud ang ulan, mabot ra gyud ang panahon niya, dili na nato na masinati ng ingon ato ka taas sa tubig. Kay butangan man ni Mayor Cagas nag-drainage diya. Wala ginagingon nato balik-balik ba ko sa una pa lang nga mga nang labay nga mga leader nato naghimo pa silang drainage. Di tiwas-tiwas na lang si Mayor Cagas karon. Di ba?
Tiwas-tiwas na lang ba? Katong wala pa ng butangan o drainage. Butangan, dili kay murag mao pa may pagsugod. Ron Dakbayan. Mao pa'y pagsugod og buhat og mga proyekto o drainages. Lisod kayo. So kanay daghang mahimo nga drainage mayor Kagas. So ang mupuli pohon ana nga mayor, either ni Banya o ni Ma'am Liza Kagas, sila na po yung motiwas-tiwas anang mga drainage na wala pa na buhatan. Kisa may baka benepisyo, sila lang ba? Mga opisyalis na ba? Mga Kagas na ba? Kung dili kita tanan mga Digosenyos ang makabenepisyo. Tata. Kagas. Okay? Kagawad Gabutero of San Miguel, morning po. O kang Medan Andrade, maayong buntag ang Susain. Good morning. Kang Rosel Butaslak. Shout out diri sa Latasa Village sa Mati, Manggahan. May buntag niya da, Ma'am Rosel. O kang Henry Ikay. May buntag po nimo din na. Alright, isa pa rin pa shoutout. Flora Tirol, morning. Oh. Okay? Unsa pa may ato ang kuana, unsa pa may naiskuta na mo ato. Mauna diha. Alright. Good morning, Mike Nakwa. Ang dalan sa Guma halos na simintado. Nindot kaayo. Unya nagpasalamat sani kay ang Hill Center na bag-o na. Oh? Sa Hill Center. Oh, tungod ni Ma'am Yvonne. Oh, di ba? Tinuod na ba? Sa una ng Guma, mato ka Guma, mura kag netug bukid. Mura kag netug bukid sa Lasang kay tungod sa maot sa dalan. Pero karon og moadto ka Guma, mura ra kag niadtog sentro, di ba? Wow! Mura ra kag niadtog sentro. Bisag diha sa patulo sa Balabag. Tungod na sa mga maayong mga leader sa probinsya, sa mga lungsod o sa syudad. Tiyaw mo na ha, imagine ninyo. Example na ko ang Colorado. Ang Colorado sa una o Colorado karon perti ng layua. Kung ikaw taga Colorado ka, dugay kang ni biya or nagbakasyon. Pagbalik ni Murug Colorado, basig masaag na ka. Ano man, perting daghanag proyekto. Infrastructure projects. Gymnasium, pagpasiminto sa mga kadalanan. Bisag din na sa Ruparan. Grabe, dinhi sa zone 2, mga taga zone 2, pila naman lay wala masiminto dinhi sa zone 2. Oh. Grabe ang project sa Ruparan. Nakakuha og mga project si Kapitan Limasa diha sa mga Kagasis. Oh, di ang Riverside simentado na. Tata. Kagas. Ginaragod na ninyo nga sa kadugay nga panahon nagtuo ng mga taga-Ruparan niya ingon ana na lang yun na kanunay. Nagtuo na ng mga taga-Ruparan niya maunag yun na siya. Usay maunag yun na siya nga nakakuha siya og mga proyekto sa mga kagas. Mga kagas. Okay? Na ay portion din hanggang Mayor Joseph Kagas, na ay portion din hanggang Governor Yvonne, na ay portion din nga kang Congressman Tracy. Tata. Kagas. Mauna lunopon yun tag mga proyekto aning mga kagas. Tata. Kagas. Madi, mayong buntag sa mo din na Mary Grace Aklan. Good morning, diha Mike. Way laing sikat niya announcer, Sir Mike Nakwa. Agoy. Yun na.
Wala gyud na kamatuuran din ha, Ma'am Mary Grace Aglan. Musta naman mo din ha ni Melchor? Si Liza Patambag, morning Mike. Happy Thursday. God bless always. Salamat kayo ni Liza Patambag. Og ni Steva Labad, morning ka Shalamay. Og ka Mars May. Morning May. Pilido ani ni Mars May kay on the lock. Morning sa imo din na. Diba? Mabuang tas mga proyekto ba? Yan ang bitong makita ninyo sa social media, madungog ninyo sa radyo. Diri sa Digos, magkabuang tagpaminaw sa mga project. Unya dito po sa Kapitolyo, magkabuang kag tanaw sa mga turnover. Diba? Nya mga tag-as kayo nga mga kalsada, gipasiminto dito sa mga bukid-bukid. Ubaga din syudad, din sentro. Joseph Caga sa bala dia. Pag dito sa mga bukid-bukid, Governor Yvonne og Sapji Marcaga sa bahala dia. Ron Dakbayan. Diba? De? Good morning, Mike. Maulan na panahon but still thankful sa mga blessings sa matag adlaw. Tama yun na, no? Ang ulan usab, Ma'am Steva Labad, no? Usa kini ka ating mailhan niya walay pili ang Ginoo. Kaya nga naman, madato, mapobre man ka, mabasa man ka sa ulan, wa ay pili ang paghatag sa mga panalangin. Okay? O derita sa guano, hisgutan na to ning kalabot sa kalagkalag. Okay? Namanggoy mga relihiyon na lahi-lahi. Pero kabalo naman ta walay relihiyon yung makaluwas. Okay? Tinuod man na, di ba, walay relihiyon nga makaluwas. Pero pwede kang luwason. Okay? Kuna ka sa sakto ang imuhang pagpaminaw sa mga pulong nga imuhang gisimbahan anak nga relihiyon. Depende man gud na siya mga igala. Na may daghang relihiyon gud pila na kabuk relihiyon nag-exist ang kalibutan na. Dili tanan ana insakto. Ron Dakbayan. Dili tanan aning mga relihiyon nga nanggawas dinhi sa kalibutan tama. Kung mabutang baka sa insakto nga kapadulngan sa tuang kining ikaduha nga kinabuhi, ikaduha og katapusang kinabuhi nato o mabutang bata sa alaot sa mga tudlo sa mga leader anak nga relihiyon. Ron Dakbayan. Okay? Mo na nga atuag yung tutukion yun nato, no? Usay tama nga relihiyon niya tong aniban atong atuan niya para makasimba ta sa Ginoo, mabag-o atong kinabuhi, ya malipay ang Dios. Alright? Good morning. Kang Verano, Rosaline, Batukan, Verano. Si Steva, Mamay, good morning Mamay Pase of Barangay Zone 2. Alright? Steva, pa-shoutout Sir Mike, among kalsada pwede na buhian og tilapia dinhi sa San Jose. Diha daw sa OJ. Mo lagi di yun nato na mapugnan ba. Okay? Dili gyud kaya nga dunganon tanan ang mga drainage gyud. Alright, naaman di ay daghan man di ay budget, sir. Unsa di ito budget dati sa panahon. Giugom, matod pa ni Mary Grace Aglan. Sila rin yung makatubag, anak ma'am.
Alright, balik ko na ko tong kanang about manggod sa mga ano ba? Wala daw natin mga mabasahan sa social media about sa kalag-kalag ng mga lahi-lahi nga relihiyon. Naay mga ni supak, naay mga ni saway sa mga kuan daw kay pangwarta ra daw na wala sa Bible. Okay. Nabitaw mga butang nga wala sa Bible. Pero para nako, as long as dili sayop ang imong gihimo, unsay problema. Example, Christmas Day. Christmas Day, wala sa Bible. Diba? Wala sa Bible ang Pasko. Unsa man ang Pasko? Pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Pero why nakabutang sa Bible nga December 25 gianak si Jesus? Okay? Ibana-banaan yan ito sa mga expert Bible scholar, no? Mga eksperto ni ana nga nagtuki gyud ana, nag-estudyohan gyud nila na, nagibalansi pag-ayo. Naagani daw sa bulan sa Abril gianak. Pero wala man gyud gyud makatumbok kung unsang pitsaha, orasa, unsang bulana sa tuiga, di ba? Yang gianak. So wala gyud. Karon December 25. Ang December 25, di ba ang bation sa mga tao, anak, sa tibuok kalibutan, magmaya sa Pasko. Sabi na diri sa Pilipinas, magmaya, maghinatagay, magminahalay, di ba? So walay sayop. Bisag wala sa Bible, pero ang gihimo nato mga Pilipino during Pasko, ato manggikasing-kasing birthday lagi ni Jesus. Birthday ni. Dili, I mean ba, wala na problema ana eh. Naalamang yun yung uban yung mga relihiyon, nga ginasaway nila, kumbaga ginadaot nila ba, ang kanang mga naandan sa kulturang Pinoy. Even though wala sa Bible, pero as long as wala kay taong gipahilak sa panahon sa Pasko. Puno sa kalipay ang bation. Kanapa, Pasko na bonus, ay manghatag na itong regalo, nina, bantalon, sapatos. Puno man na sa gugma o pagminahalay, kay ang pagtuo manggod nato, bisag wata kabalo kanus agyo, gipanganak sa Ginoong Hesukristo. Wala sa Bible ang Christmas Day, sa December 25, as long as wala kay gibinuangan. Okay ra na. Mao po na sa kalag-kalag. Walay kalag-kalag sa Bible. Pero ang pagduaw na to sa mga minatay, para limpyuhan ang pansyon, ang lubnganan sa itong mamahal sa kinabuhi. Limpyuhan na to, bisitaon na to, handurawon na to ang mga sweet memories. Mabutang nga din na ito malimtan sa itong mamahal sa kinabuhi nga nakamatay na. So, dito, silig-silig ta sa mga lubnganan, pinturahan na to, istoryahan na to, kay atong handurawon ba ang mga tamis ng mga kagahapon, kung diin gimingaw ka. Pero ang kalag-kalag wala sa Bible, unya, mali, sayop ba na? Okay? Ako lang yun nang itubag kay di ko ganahan mo tubag sa Facebook kay type pa ta. Di ba? Ana ang pasabot yun anong naay mga kalag-kalag, bisag wala sa Bible, pero as long as wala may mali sa gihimo. Okay? O niya, katupong mga nasa lagyo, mo adto ana nga mga okasyon, no? Mo adtong bukid, muli sila probinsya kay para managkot. Wala man siguro yung mali ana. Ay bisag wala sa Bible. Alright? Ron Dakbayan. O saan mali, Mike? Og mo adto kag minteryo
nga magkakoy. Mo day mali, di ba? Wato kang minteryo, limpyuhan ni mo ito imuhang mga ang lubnganan sa mga mamahal sa kinabuhi. Mamintura ka dito, handuraon ni mo sila dito. Okay, walay sayo pa na, halaran ni mo sila og bulak. Pero kanang moto ka dito nga magkakoy kas minteryo, amo na dili tama. Wala naman na nabutang sa konstitusyon, di ba? No? Nya mo ato kag minteryo, lahi may gidagkota nimo dito. Ha? Wala dihay mali. Tulog yun kabok video ang nana ko, bay. Lailahi og anggol. Lailahi og artista ang gumanap sa tatlong eksena. Kalag-kalag yun, no? So, kalag-kalag yun mo, diha yun mo sa minteryo, no? Alam niyo pampaslak diha sa aquaroy, sa mga bakanting nicho ba na? Tulo ka buok. Nakoy mensahe sa katong nay mga kadabitaw mga kadanay mga viral nga mga skandal. Kolektor ba? Kolektor og mga viral skandal. Nakoy mensahe ninyo. Kani mga Pinoy manggod, nagakolekta na sila kung nay viral, muhana din na sila nga kuan bi kanang pasahi kubi na dayon no. Pasahi kubi muhana din na sila. Ani manggod na kasagaran pag naay trending sa social media na skandal, papasa din na sila. Manay gitawag og mga kolektor. O saan man na nila a video. Para magabalo mo ba? Kaya ko na ako'y kaila, Taghan na siyang video, mga viral. Naana sila'y account. Si kining mga adult site. Di na ako isulti ang iyahang website kay i-search pa lang niya ninyo. Di na ako isulti. So, na'y adult site na sila nga gihimo. Okay? Ilahan nang i-upload dito sa maong site. Unya kana nga site, perting daghan nag subscribers. Or daghang subscribers, daghang followers, daghang nananaw, daghang mananaw ana. In short, makakwarta sila. Dako silang makwarta kay kada views ana, di ba? Ilan ang gina-upload. Parehas ato sa mga sementeryo, i-upload na to nila. Onya ang mga manyakol plastar na mutan-aw na dayon ang nga site, search dayon. Inig-search sementeryo payurahog type. Pag-type na sementeryo, mugawas na dito. So, kwarta na. Maunay racket sa uban na walang mo kailang kinsa na sila nga. Pasahi ko be, ano. Ginakolekta nila na kay paradaghan silang videos nga ma-upload sa ilahang channel. Dako og kwarta na, nagtuo lang mo wala. Diba? Karon, wa ba mo kabalo nga kana bitong usa ka site, adult site, dili lang ko i-mention, ang pinakakusog nga mutan-aw ana nga site sa tibuok kalibutan, number 1 ang Pilipinas. Congratulations! Congratulations sa mga Noipi. Nag-number 1 ta.
mga Pilipino sa pinagataas o gikonsumar nga oras sa pagtanaw ana nga mga site. Di ba? Mao na ang kana naghimo ana nga website, adult site, no, sa internet. Mao na palangga kay nila ang mga mga Filipinos, no? Love kay nila kay diha sila mas ni dato. Liman mo na mga Pinoy grabe makatanaw, no? Pilipinas, isa yun ang bandera ng Pilipinas. Oh, yun na. Mga suking ting paminaw. Ron Dakbayan. Matod pa ni Jesse Villarica, Mike, pasahi ko. Tanawa rin. Diba? Bago ragay ko nag-ingon niya kaning tulo ka buok nga episode. Episode ba rin? Sa buwan? Simenteryo tanan ang ang kanang shoot. Sa simenteryo tanan ang shoot mga bay. Tulo ka buok ni. Pero nga kung himuon inay ako ning ipasa. Bahalag mo kalat nga video basta dili gikan sa ako. Okay? Ako ning i-delete. Okay? Dili man sa inyo niya, dalua po ni mo, Mike. Uy, dili ko gusto nga mukalat pa na nga kuan. No? Giga ni Alma Better. Morning, Mike. Morning, Mike nga lamion. Yata yan ni style ni. Wow! Yun, Alma ba, nag-isgot lang gani, kakoy sa minteryo. Imo na yung sumpayan og Mike nga lamion. Greet lang daw niya ang iyang kauban sa bagsakan niya si Meme Villegas o si Juby Sanchez. Ika ni Alma Better. Hi to Nanette Tugunon. Mog ni Jovi Peñonal. Good morning. Okay. Maula na Thursday everyone. From Mamay Pase. Ang makaluwas na to, sir. Ato ragyong kaugalingon sa saktong pagtuos, Amen. Sakto yun na, ma'am. Sir Mike, ako tong nagbabay sa imuha atong naa sa public cemetery. Di ay. Asa atugod? Daghan nagbabay good, char. Daghan nagbabay. Ang uban di ninyo makita. Ay, nako. Siya naman to din Iyon Steve, religion, dili makaluwas sa tao kung dili ang ato ang relasyon sa Ginoo. Kung giun sa nato pag-apply ang pulong ni Lord, kumbaga na ay Christ likeness. Okay? Nya makita sa atong pagkinabuhi. Ayan. Salamat no. Naaman di ay na daghan man di ay budget share o mao gani na. Nagbabalik na no si Ma'am MD. Hapit naman tamang gawas, ma'am. Gikan ka nangihi ka mo. Ugay ka di balik ba? Hapit na tamang gawas. Si Princess Ramona naglantaw sa to karon, may buntag sa mo din na Princess Ramona. Okay. Muna akong balikon, mula na ako, balikon ako. Ayaw na ninyong i-share, kung mahimo, katong mga nag-trending, nag-viral nga sa simenteryo ang shooting. Okay? Ayaw na ninyong i-share. Okay? Kung panalitan na pasahan ka sa imuhang amigo nga manyakol, o naba mo'y GC, nga mo na inyong kalipay, diba? Ayaw na ninyong i-share sa uban. Okay? Kung balita nakatanaw na ka,
Humana kag tanaw. Okay? I-delete. Delete na diretso. Ayaw na ninyong ikatag pa kay ngano. Maabot ba hinuon na sa mga inosente nga tao? Sa mga bata, magkaabot na hinuon na sa ilahas tungod sa sige ni mong share. Nasipyat kag share, naapil mong share dito si mong mama. Diba? Oy, nausa man ni anak. Interview man yun anak, kami bitaw ni tatay ni mo, dito rin sa kabagnutan, sa una sa... dito naman mi sa una sa... likod sa banwa. Likod sa banwa, naman sa una ni tatay ni mo, karos interview naman yun ni anak. Diba? So, sige ni mo og, send. Nagpadigos daw si mama. Nagpadigos. Sige ni mo send, nasinda na noon mo ang inyong pastor o tanawa. Nasinda na yun ninyo ang mga membro kauban mo simbahan. Nasipyat ka, sige ni mo send anang mga viral scandal. Ayaw na ninyo nag-i-share. Okay? Kung mauling nasiran ka, nakatanaw ka, delete na. Huwag mo nang pahabain pa yung issue. Beta na bag-o. Example na po yung bag-o. Sa may bag-o, ayaw na nang sa kuan. Sa minteryo. Tulo na gani ka video na sa kuan sa minteryo, no? Ayaw na ng minteryo. Halimbawa na po yung bag-o nga kuan. Tawag bag-o nga tawag lang skandal. Halimbawa, asa may gusto ninyo. Mukatag mo gina, mukalat na punda. Pwede ninyo pasahan sa nako si Mike Nakwa niya, delete nako. Okay ra na siya, di ba? Kaya ba ito kang Mike Nakwa kay nigpasa nako sa iya ha. I-delete naman po to dayon niya, di man to niya ikatag-katag o ana ba? Di ba? Na siya. So, pagpasa ninyo ako Mike Nakwa na ron, delete na po dayon ako na. Kumbaga sa virus, pag iputol na nako, wala na nako gi-spread pa ang virus. Okay? Wala ko yung oras may galas pagpadayon na to programa magalas 9 na Daga kay salamat sa inyong pagsalig pagpaminaw kanunay sulay po at pagsubaybay. Pangalan ka ng Cebu Persa ito stasyon 106.7 Radyo Digosenyo. Pwede katawa ni Princess Jokno o ni Amet Kudasal. Daga salamat sa pagpaminaw sa ngalan ng Cebu Persa nito istasyon. Balikon ako, kita tanan may gala magkahugputas, suportahan na to ang mayong liderato sa mga kagas dito sa probinsya anton sa tuwa syudad sa Digos. Right? Kini yung bata-bata sa kanginan Mike Nakwa. Ini ang Rondak Bayan. Mayong buntag ka na to tanan.